Hi guys, maayong hapon sa inyong tanan. Paingon mi karon sa Balingwan kay ang kania wala ni gana. Karon amo ning pailisan. Ambot lang og musugot baka tua nga ilisan. Ay imong muta lang, klaro gina. Labi nag TV ni Lilin dinhi, klaro gina ba? Sige lang. Oh. Na may utok, nagimuta. Ano magina? Ug wa kay utok, wa kay muta. May utok na. Nya, Usukay. si Iba, gwapa na kayo siya guys. Ang inyong gi-request sa iyaha nga buhok, ing-ani jud kanunay. Dili tong buhay-hay diha. So karon, nakuha na niya ha ang kuan. Pariban ang phone. Ha? Ay pariban kuno kariba? Ay ba? Ari na bayar sponsoro yan. Oh, thank you so much. Hala, diara. Tara na. Ato na mi guys, Len, ari na mi, re. Kay nag-alindahaw na sad. Abangan ninyo karon kung unsa ang among mga kaganapan, ha? Pasalubong ha. Pasalubong kuno, pasalubong. Unsa? Burger sa Jollibee. Bitaw guys, abangan ninyo karon kung asa mi makapaingon. Kay naa mi kuan paliton karon nga blessing food nga gihatag ni Mommy Vic. Thank you so much. Hoy, pagdali mo kay nag-alindaw na ho, nabasing masakpan tanay sa uwan. Tapos unya gabi na sa ta makapangasdan ni. So diretso mi sa ubos kay naa pa mi adtuon karon importante. Daghan kay salamat Mommy Vic sa imong blessing nga gi-share sa ako. Sa amo ang tanan, daghan kaayong salamat. Nag-uwan na guys. Hoy, pagdali mo. Gina ka nag-alindahaw oh. Impas ta ani ba? Tuara ilang motor dato gi parking. Diyan mi sa Balingwan, ang among motor amo rang gibilin niya amo sang uli niya ang heater dito sa among gipalitan kagahapon. Niya kagahapon man gud wala nasulayan ni siya kay nag-brown out. So among iuli karon kay para mailisan. Ambot og napa bay isa ka ingani nila no. Maura man ni siguro da. Hi. Okay, imbis ni saksak na unya wa man day kuan kuryente. Dili siya scarlet nga kuan. Ay na scarlet na to. Ay sige. Di karon pa siguro nag-abot. So kato scarlet among paliton. Sige ba? Maora sa presyo niya dana dam. Apa Scarlett ya? Scarlet. Oh, dili ay top scarlet. Sige. Naa siya guys. Tana lang. Basig. Dia son? Dia? Okay na siya. Masulayan ni karon kay nana may kuryente. Diawat kagahapon nga. Ay Saan sagsagan. ba? Saan? Wala lang. Amo na gibutang dai. Tanaw ka dito. Siga? Buhaga pa. Bibo na. Kana. Sige, kana siya madam. Ayaran na hinamdom na. Tistihi kaya nyo, di siya andar. Kana Oh. wala di siya pula. Oh. Kana Lahi siya da. Kapil kasi unta na man diya. Dili man sa diya ni siya ko ano, Scarlet. Si magdinira mo siya sa inyo hati. Asa ka na? Ang ilangan mo atong kuan gahapon ba. Grabe. Lahi day ato kuryente dito. Sige kay no. Marunong sila. Sige. Napara na presyo tay lahi na. Padahal na presyo cross. Tanawa. Madam. Pareha na. Sige. Nahala, salamat kaayo, madam. Try sa tika ba. Sige sa inyo ha. Jahat, bitaw kaayo. Nya, Pangapil kayo na, pinakapang. kuan na lang sa straw. Daladalahon na lang nato na ada. Silupin oh, silupin. Kay para daladalahon na lang nato. Kay napa man may mga lakaw guys. Og daghan jud kay salamat jud. Mommy Vic from Canada. Thank you so much. Big aroma testingan. Dili, wala ginagi tubig na buwag siya nagsigara Oh, siya. ala, namatay siya. Arong kita po. Ah, Ay, nakuan siya cross oh. Ha? Napaw. napaong.
Pero ganina wala man nagsiga. Wala agid. Glory. Napahong siya. Ha? Wow. Kasi yan, trailing mo trailing. Trailing magipakuan-kuan mo tagipakulba-kulba ba. Nagsigap ito siya no? Oh, karon. Ipakulba-kulba ano kay. Nasalamat kay Madam ha. Salamat kaayo. Hala, dali san. Limas. Kagayan paingon. Kabuang gani sila. Punan gani da ay na may bachelor oh. Okay. Kuha naman ilang interval good. Ayaw lang, magkaminan ba lang? Ha? Dali, mga katakuli. Sige diyan ako sa sanam. Guys, kasi ka na Isa man. ninyo. Ha? Ninyo, ako igagay. Ninyo, o sige. Igna si Ninyo nga, regards ko niya ha. Igna nga, I love you. Unsa? I love you rito. Yeah, kini ang klakawa gilagi nagdagana sad mi kay naa mi lipunan nakita. Unya di ay kay ang lipunan paingon man di Cagayan. Ya kay hinguog ra man mi paingon. Ahak baya. Ha? Naunsa silang lang. Nabian man siya sanang nang. Ay dira ako gamot dira. Hi. Hello. Ngayon dari duha ra man dani. Bye bye, Balingwan. Oh, babay sa siya oh. Sige. Mama Mia. Mama Mia. Hi. Pull up. Hi. Hello. Okay. Asa mga diri ra ka? Oh, diri ko hingoog, madam. Hala. Karon pa sa si madam nagkuan na ama dito si madam. Hala mo palit ni karon og oven. Thank you so much Mommy Vic for your blessing. Tapos nag-ingon silang lang og si iba nga mohapit dani kay magpangita sa silag sapatos para sa ilahang mga anak kay naamay baratuhon dani nga sapatos. Diara lang oh. Tag 120 oh. Ha? Nya di ay mga crocs dani, sandal. Ha? Tuto ni kim takin sira lang. Sige sira. Naamay kuan ho na. Wala ako na ko na lang. Ay magkuha raman. Awa ni mo ha. Kani ko na kani ko stay. Kani ay mo ha. Tanawa ang kilid, sika kilid tanawa. Oh, okay raman oh. Tawang lapalapa, i-check ang lapalapa. Palit sad ko og kuan guys. Chinela. Oh, okay lagi siya. Ang lapalapa tanawa sa. Ano na pala pati? Ano pala pati? Ano usahay nga ang uban lapalapa na dani na kuan na. Ama nagkakuan lang. Ako sa sampulan para pag magkuba ako ibalik ko rin. Ha? Magkuba ako ibalik. Pwede pa ba di ibalik na buang? Oh. Loh.
Palit kog chinilas guys kay may nang naay agkapuli-pulihan kay kibaw na mo sa bukid nga ginuo ko dali ra ka nga bugto ang chinilas dito kay kana laging danlog unya agkapuno na din sa pita di agka nga binat-binat ang dahon naay tendency dayon nga agkaputol na dayon usahay ang kani po dayon sa lapalapa kani mga ingani agka nga puno sa yuta so dali ra din kay agka guba agka bungi-bungi na dayon diri sa kilid. Salamat ha. Ako po, nakapalit mo kung pagkuan, may 15,000. Yeah, tag 15 na siya. 15,000? Kana, sige. Isukod na to ang pare. Ano lang nagsukod? Ha? Pila na te? Tagkuan, 50. Ha? 50. Lagi. Tawa. Wala akong tag-15. Tag 15 ang yahaw. Pila ba kay arma? Laga natin, hindi siya, te. 200 man. Laga natin, kamatago na. Okay ra da. Okay. Sadang crooks. Bitaw guys, nindot siya kay habog. 200 lang ni siya. Mama Mia. Hi! May hapon diha. Guys, nakapamili na mi sa among gipampalit nga. Ako nagpalit kog Crocs duha ka buok. Kay ha? O duha. Gusto ba yung mata? Ya si Iba, may mo lang. Diapod kang langlang, napod yahan ni Iba. Mahal siya kay 15,000. Mama ba sila? Karon, muadto mi karon dito sa Gaisano kay naami paliton. Og daghan kay salamat Mami Vic kay karon magpalit mi sa oven gipapalit ni Mami Vic. Daghan kaayong salamat sa mga blessing Mami Vic nga imong gi-share gihatag sa amuang tanan. Daghan kaayong salamat. So karon paingon nami sa Gaisano. Gaisano Grand Hingoog. Oh, di anata sa Gaisano. Gaisano Grand Hingoog City. Kau ibili na natin ka. Wala ka. Dili kayo naman sa counter kay di man pwede magdalag bag dito sa sulod. Yusa ra ni tanan. Usa lang ito na. Apagi ka? Uta. Aw dili dito na tagi sa pikas. Paingon na may magsulod pero diri mi sa pikas entrance mo agi kay mag CRT lang. Agi ni mga estudyante to sila sa Christ the King or amot sa tong eskwelahan. Diri mi mo agi sa pikas. Shout out daw, shout out sa mga estudyante dihang naglaroy-laroy, nagsuroy-suroy. Ha? Wala man gud klase tarong karon kay hibaw na mo nga hapit na ang Christmas party. Sauna kita nangagi man gyud ta nga mag-eskwela ta labi na og dool na ang Christmas party wala na nay tarong klase. Sulod na mi. Di na mi sa sulod sa Gaisano. Hala, Mami Vic amo na jud paliton karon ang oven toaster. Thank you so much, Mami Vic. Di siya Hanabishi. Ate, oh. Ay, di ara. Ate, kayo tuyukan, ti, oh. Ha? Naa siya. Matuyok-tuyukan? O ka na. Oo, no. Gamay lang siya. Gamay lang siya. Diba? Isa lang ka, bukok gani. Nakasulit ka na, oh. Kung isa raman good. Anya nililin kay isa raman gyapon kang lilin. Hello, Mami Vic. Thank you so much. Na pizza. Say lasag na. De, atong tan-awon. Pizza, lasag na, roast chicken. Hanabishi siya, guys. Hanabishi. De? Ay, dako man di ay siya. Hala, dako di ay siya. Pila te?
Puti lang siya da. Wala ka lang line ko. Ha? Kana ta ko. Kaya po si Mario ba? Kaya po Mario. Limpiado si Mario. Dali ra magusta ni siya agkakuan. Oh, napais dani oh. Ah, nabisi ba na? Gani. Ato ta sa taas ta. Wala ka lang. Kung wala mo balik ta diri. Hala, thank you so much sa pag-follow. Maura sa ni isa, walay black. Walay black, pros white. Ah, pulos white siya no. Ha? Wala nito. Gani. Paingon sa mi manghihi kay kaihion mi. Kani siya dani, masakyan ni siya dani. Dili lang daw mula pa sa 90 ang timbang. Ah, magulog siya og tokens dani. Oh. Ha? 60 pesos ang 5 minutes. Ah. Uya ko na. Sakay ta na to pohon. Gusto ka masakay ta na to? Pohon o drive kay? Ha? Drive. Gusto ko na matulagan. Sira mo drive. Sira na tulagan. Sira na. Ikaw, papadagan. Guys, dito may sa handyman kaso walay presyo dato nga oven. Sino? Suno gini ta magdiretso ginuko mga ipit pa lang tanani. Sakay na pod mi escalator. Saan taga bukas sa skeleton guys? Wala si Madam, siksiki si Madam. Tistingan ba? Ha? Pilay price ani? Cherry rolls, nashay beef, knife toast. Mami Vic, thank you so much. Di ara ang among paliton nga oven, toaster. Hi! Maya Mia. Hello. Nya ka ni timer, pila ka minutes. Pwede masulayan tong kuan nga mo tuyok siya. Amo nang gitistingan okay siya. Karon electric fanan kay nainit man siya. Dili sa ni siya isulod atong karton kung dili siya mabugnaw. Ang iyang price 8,999.75. Alin na kay sakay na dani oh. Pagawas nami guys, ug daghang salamat guys sa no brand. Lahi. Wala. Wala. Wala na yung sukli na buwan. No. Ada yung ko yung sukli. Iko nga tana da. O di ka. Ha? Ano yung man? Bugat kayo guys. Pero laban. Panaman lang, asa man na ah. Kato na ako gagawin naman ni Karay naman eh. Ali na. Guys. Ulo. Ansa. Okay. Ha? Ya. Wah,
Yubax. Sa Yubax, suri butang. Ano ka na? Ha? Buwasan lang ako. Ano yung mga ano bang? Sukli. Ang sabi niya, na ito doktor. Una dito ina nga, naami karga. Bugat jud kay siya pero okay la. Hi, si Madam. Ha? Oo, ulit namin. Ano sakyan? Ha? Gani? Oo. Naman yan naman yan. Nasa si Iba? Dari traway, pun driver na. Ang kasirok lagi ni Iba lagi. Ano ay, hindi sa driver na. Ito na gapo. Ano rin ka buki yan, nakapulong ko sa espresso kli. Ilaha pag i-plaster ang ilaha, ay haday nang ako ah. Okay ako. Sunod ako. Napa. Ito ba yan? Sige, bigong like sa imuhang kwan. Salamat kayo. Nangumpra day ka, madam. Kaya mantangali man ilaha guys si madam. Ya mantangali sakop na siya sa Balingwan, isa po na sa barangay sa Balingwan. Ano ba na igagaw ni Junjun ba? Gawad. Junjun na. Ah, Junjun Tali. Elmer ba, Elmer? Oh. Balingwan ni siya, sir. Balingwan, dito na pikas. Lagi. Meron di ka maglisod. Sa vlog niya, sir, sa vlog. Oh, salamat kayo. Dito ni siya sa Pikas. Na-plaster na ang akong kuan karga nga open. Asa ka sila? Uy, may ako diha. Abay ka na ito iba? Sige. Dana ko? Puno di ay guys. Ha? Ha? Gani. Thank you so much. Kalingkod na. Ay ko nga. Ay na iba. Nagtuyo ka man siya dito sa driver noon. Suplete. Wala ano, asi suplete. Sili na matagatak mo na. Sisiyo rin dito. Para na sisi na, pag butak ko yung driver na ako na yung driver gari na. Ibang ikuha. Mau-mau na ganito ato pawasahe o yagduula pa ka dito sa... Magkamay pa nun. Sir, may bakante ba? Pero bakit trabaho pa ng driver? Kung sa giyon sa driver. Bakit trabaho pa ng driver? Bakit trabaho pa ng driver? Tinga gani kung anong naglipot siya dito ba kay mau-mau na ba ito pamasahe. Magkilom na ito yung mga sukli ito. Hoy naiko ali na iba. Magkilom na ito yung nakabidyo ka na ebidensya. Agoy ginuko na ali. Suklite na yun ka suklite. Ano yung sukli ito? Ano siya lang sa A few moments later. Ang karga. Tadi na sa likod. Oh, kala. Yan eh. Oven. Ang kuan sukli. Na si Doydoy og si kuan Brian. Anaan. Kasi kay one bukit. Ambo pelikul kay. Ilang sinikol, wala yung ulan. Oo. Basta na kanimi kayo. Okay na bida. Mahal sa Agara mo kayo. Saan naman? Yan, ano ba? Kumain na kami na. Ha? Sukli, tuti. Sukli. Para makapit ng balon. Baka may pumblok kayo. Grabe kakusog kaayog yun ang ulan. Nagpalit ni sa kuan. Trash bag. May lang og makapalit ni. Kay isulod na mo niya ha. Bukid. Mapua. Oh. Wala day.
Dako mo kay today. Aw. Daghan kayo ba? Nagkakaroon kayo. Tayo sa bandul. Isa ka bandol? Ha? Basura. Buara basura. Bukid ag kinahanglan pagitag cash bag. Asa di ka makapalit eh. Ako na nila Ha? madam. Asa di ka makapalit. Ayos madam. Oo, ano pa sila ilang trapal ito sobra ba? Ano ni? Kaya wata kay ba pag abot sa ay tunga-tunga kusuging kuwan. Oh, sa bukid baya. Dili na dito pag wala balik dito sa bukid. Hunong na diri pero ang sa bukid kusog paghapon. Nya ang katong kuan heater kani. Ang yang kuan dani basig mabasa. Kana do yo? Okay na. Pasunod ya. Ayo ipasulot. Kami na nila di. Ha? Kami na nila. Oo, sige. Oo, diha. Dali dito yan pag naman. Balos. Puro bitaw sa mga valedictorian. Mga bright ba? Oo. Oh, ayun lang karton ko. Ala, asa taman ang kuan doy? Motor. Sa kamadara idilin. Ba ang bilinan niya pon. Ala ko sa kamay na lang yan. Kamu na lang dito yan no. Sige. Ay, break. Ikaw na rin. Abi na yan be. Okay na lagi, madaog lagi na. Okay naman da. Tara guys. Ala, Mami Vic, thank you so much. Okay na. Kumakar na lang. Ha? Hindi na lang Dili na lang. Kaya na naman na Ay, dili na lang. Ha? Ari na mi. Bye-bye. Sige lang. Ato motor, torara ba dito? Kaysa pa, plaster sa. Blah. Ayo ana yun. Dili, ikaw. Pwede sa paa siguro. Ana ba? Yeah. Pagkatumuto niyo dali sa kada kay. Ilabay sa ganang sigarilyo, no? Dapat ba sa sigil? Ano di ang sigarilyo? Tambal sa tugnaw? Do. Tambal ko sa tugnaw ang sigarilyo. Sabahay ka na mura sa mga kuan pa sila mga. Kuya, pupeda. Mutubag pag Kuyaw kayo. Kuyaw kayo mga scientist kayo ni mga manigarilyo hay. Maskin malibang kay ag panigarilyo kay para makakalibang. Di ba lang usok na Tinungan bukto. Tapos Mami Vic, naami na nga palit ng mga sapatos dani. Ako sandal akong city kay. Wala, salamat kaayo, Mami Vic. Paingon namin mag-uli. Hi! Wala ka nagtinda? Lagi no, kusuking wanda. Lahos mi madam kay murag gabi-gabi na jud madam. Ang among motor diri ra namo gibilin. Naghunong man lagi mo? Ha? Nagtuara. Because the... Naghunong guys kay nanigarilyo kay ang sigarilyo tambal kuno sa kuan. Because of the kurog of the lawas, kinahanglan mag-smoke. Tunga ba sa sinil tunga maron ba sa bang mulit. Ha? Tunga sa sinil. Tunga, syempre, magdaginot, halate sa pa. Ang kani cellphone isulod din ako daan sa kuan. Di ba si kusog ay dito ba? Ama yung cellphone. Ama yung cellphone lang. Imo. Ibang buta sa bag niya mo kanang ti mga gamit sa bag isa pa para isa na. Ay na mag-inis pa dito na sayang ito lang. Sige, tara na. Tunga sila og Okay. Tara na. Amayawi. Nagunong may-ari guys kay nagpatubil si Langlang. Naut na naman nag gasolina ang yahang motor. Unya si Doydoy ug si Brian nagunan na. Unsa naman sana di na sag-andar? Itulod. Naimpas. Muna agatang-tang-tang kuan. Kadina lang. Sige. Diretso na dahil mi sa bukid. Guys, diyan namin diri sa bukid tapos nagulan paghihapon. Ang motor ni Iba og ni Langlang diri ra ibilin tapos gidala ni Brian ang katong oven toaster iyahan ang gi pasan. Nya diretso mi karon dito ilahan ni Madam Joy Joy kay nang-invite man to siya sa birthday. Lisod pud og dita makaon. Hapit ta dito no. Birthday sa iya ulit tao. So diretso na mi guys, pero kani ako motor ako ning dalhon. Nya pasalamat na pud ko ni naa si Doydoy og si Brian kay sila ang nagbitbit sa kuan oh. Di man makaya na namo ni Langlang og ni Iba magkuan pasan.
Kumpi. So diretso na mi guys. Unsa kuno day? Unsa kuno day? Hinlo kayo sa balay ko, no? Ah, lagi. Ang balay na hinlo, pero ang baka, oh. Di ara mi diri sa ilahan ni Madam Joy Joy. Nada ni si Mario. Na si Oscar Dani, na si Janmar, na si GR Dani, si Uncle Ilde, DI, Makagaba. Oh. Ya, naay pulutan, lechon. Wa man lagi mo nag-video kay. Nada ni si GL. Ha? Uy, 5 mo day. Ang kana. Ito tas kusina tiniil na. Tali na mo. Ali na doy. Hawa da kina nasin ko diha. Oh. Kita ni mo kuan diha. Madam Joy. Dia si Madam Joy Joy. Hi guys. Nya. Abi na ako nag-atol sa hingog si Tati na ada ni. Uy, amin gad mo. Amin. Amin ba? Bilan bigyan minyo te. Hoy, pag-greet sa dato sa birthday ni Loy Loy. Regalo loy. Unsa? Regalo loy. Asa mo regalo? Huwag pa ganun mo nagkanta sa Magulog sa pagsusi pero ako nagkita kani umang nga 50 kay wata ka na regalo. La. Puro kandam regalo. Kuan dani dili baya. Wala na kabago. Ah, surprise. Di ba regalo kina surprise mo yun, wala regalo. Wala isa loy. Kala mo nakapati kay Wala isa. Daw, dua kalir. Abugira po ni Kiko Lirogo. Dua kalir. Uy, wala lagi ka nag-video. Human ako video nga lubat kay ko. Nag-run up di ay? Wa man unya gikan do sa ubos. Ah. Human ako video dani. Ako man naka-video? Tiwas diha. Sige. Wala si Auntie Mercy naganha diri Joy. Nagchata na ako. Nya. Ambot ko wala siya. Ha? Ang ko apilas mamusing dinhi ta panhapon. O nya. Dawa na sa reply. Ay, nagulana mo. Wala ko nakamulo ko kukan kay wa ba na si mamang. Tuwa sa kamada. Ay, what is dati gyapon kay Bao? Wala pa ko kay. Mayra po ko ngadto sa inyo kay. Inari po ka talo makakasama ka surprise ano? Surprise ko sa sulod mo. Mag-prisa ta ki. Wa pagani si Iba na nga nangaji. Bisa pa. Pangaji na Iba. Sige. Sige. Sekreto mo na Yung na kung abay, ay yun may dito. Sekreto. Kasi na isuka yung basi. Nasuka. Suka. Alin na ko? Uy, dai mo ba? Ha? Chilin alin na. Nada alin na Joy. Ay dani ba agwan ta. Nakataon na kami. Sige na tati. Ay, apay na kasi. Kada ka babaan ng litson ay ginuupo sa kanila. Oh nara. Basi. Sige na Marvin, dana Marvin, lingkod Marvin. Do may suka ay tuyo. Wa man mi nagbali-bali kay dito lagi sa ingoog lagi Joy nya nagyuman. Pi, bulo tubig. Pi. Oh tubig. Ate ka na siya bulo tubig kay cook man na siya. Hindi ko giuhos tubig dito. Ha? Hindi ko po giuhos tubig. Ala ang ato ko. Basig balbal siguro ka. May na kayo. Wala. Cook ni Jung. Uy, Tingnan na. Tubig man di ay to. bahing balbal ka lang. Hindi na ko giuhos ba. Mula ba ka nag-awad mo na sa kan utap. Ha? Gamay na tawad ay kada bilang naman mi. Daan ginagyagibilin. Ano pa naman palitan niya. Nakauna sa kundi. Ha? Nakauna sa mani. Pagkaluto na pa ang kanin ta pag gamay ra. Ay bugnaw. Aman. Kani mga 80 kilos ba? Ay niya. Cinta. Manyapon ta guys. Tanan. Ay dito ganina wala may nagbali-bali. Lagi mi nag-isla kito siya dili ra mo amo lagi diri ipurtang. Ito. Nagdagdag na mo pag-snack kay nagdagdag ni mi. Ay sila ginawa ko. Unya. Uy nagkuhan man sa dito Joy. Si Angging nag-abot mi dito sa Balingwan. Mm. Daing siya, uy, nalaging king ko dito ta parihapon sa balay. Unsa man tarpulin ko, tarpulin sa kuan. Siya na unya unsa may pares na ra ko. Ayong dito. Pagabot din naglitso na si Oscar o si Jan. Ay surprise eh, surprise. Oh, pag-abot din ako na, uy, may nilungag, wala pa diya tanan. Unsa na oras. Ay doy. Dinhi naman ko nag Di ka kaon sa lechon? Ito man. dinhi naman ko tinag-reply nimo.
Ay, sa balingon, pali ay. Gabi eh? Ganina. Iba naging tag-asa ka. Oo. Ala, ginuko kabulakan pa mi. Alas 11 na kay kusog iwan. Nabasa na kay si Jay Jay. Ginuko basa na kay ko. Nauna ko na ko niya si Luloy nagpatarpulin. Ang ko na record siya musugot na siya ra. Ay kuan ko ang kuadi na lang nina. Unsa pa ako yadto sa himuog. Ya may kuan Bi, hawa na magyak yun mo. Kaunta guys, tanan. Nangaon na sila ni Madam Joy Joy. Nga. Tilangga doon ni Madam. Kaya bilhin na rin ko ano sa kaplato nga. Yahaw nga. Yahaw. Lechon. Ano ba yun? Ha? Toy, bando dito. Mata ba ni Mario? Limpi na kayong balay, oy. Nga? Limpi na kayong balay. Mga baboy, mga manok, mga bangka. Yan na, ibang tayo rin sa kanya. Susod po ako pa magkuan nga. Ikaw man. Kaya dyan dito. Diyan nga, diyan. Panghapon diyan. Diyan. Ha? Daghan ta. Abi lang ko si nag-divorce na sa 20 naman ito. Ha? Abi lang divorce 20 naman ito. Pagkatapos sabay sa'yo na ito doy. Isus, Ako kay kakalo na basa kasi law. Isipon mo dagat na. Madya, ko ko mo kay. Dagat. Ako binanagaan ko dito kamo. Ay, diyan na ubay balik ke belakang lah ubay. Iya kan ngono sapa nong kro. Kan dalog ge. Ugma na, awya na. Ta. Abang saya lang buwan eh. Bos mo ko. Ay, pero sa ibig natin na pagka, kadigas sa 7-Eleven, ito sa ubing kayo, istisingan na. Nay agputak dinhi, naapoy agputak dinhi. Unsa man? Tatake mag-isa kay Sirin, baka mo masaya pa isa sa Sirin no kay ko Sirin baka buwan. Baka kay ito baka. Wala siya uy pagdating. Ang ato may takaso ning ubing dito sa biluangan at sabi kasi buwan bura ka Sa padi ko madala banin ako di. Ma. Apay dagan kita lang. Ay ipasaan sana ako iba di. Di sa padi. Ay dalog lagi ka sana lagi dudu na kami na mo. Ay, giniwang kita. Dudu na pada alam. Ito. Ta okay ra lagi, madala rin ako di. Madala rin ako di. Sandali ito sapatos ti ko asa labi. Sige. Yato jira gadget dali naman ako. Amo na ni mo sapatos dani? Okay ba? Ay, iba di ko. Naa magsilupin dani sudlan. Human na may kaon guys. Kani ah? Ako mani ah? Ay lang. Ako Sirin na ba ispat lang para ispat to. Parang Sirin bali lang. Ay isod pod. Ito na lagi na mo ti. Ito na. Tesa lagi. Ako musulo may mo kong balot. Di ay okay naman siguro nilang. Kaya ako napasaanon daw kani dayon sa isa ka kamo. Ay, pas pasada. Buang ka di kabalo ka diligason ka di ka bangkuan sa bata. Dito gan ko mag-agi sa kuan. Tapa. Sagbot. Sagbutan. Ay na, tara. Ay, doy. Tara na lang. Tara ambil na ispat labi. Ikaw dala nang. Ako ni pasanon dayon ang kaning isa kaning hater daw kaning Crocs daw chinilas dani sa pikas nya silang lang og si Doydoy ay silang lang og si Brian to ana si Doydoy og si Iba mo adto pa man ta sila dito sa payag pero akong gignan nga dili na lang kay makaya ra man ni nako madaog raman so karon pauli na si ay si Iba og si Doydoy og daghan kayong salamat ugma na ta magkuan ha compute ha ugma na ta mag-compute sa kuan surprise nya karon ako na ni kuhaon ng cellphone og salamat doy ha ugma na ta mag-atud ako dito ugma ha sige Ano video sa palikod mapapalikod. ha Video sa imong likod, video sa imong likod. ayaw na kay nagkuan na alindahan na sige ha salamat doy ha Iba sige nya karon hinay-hinay tag lakaw dito kay lagi sagbutan lagi kog agi kay delikado magud ang dalan diri guys kay ngano grabe kaayo ka danlog mao nang kita kumpiyansa kay basig mga naay labod unsa na
Si Sherwin, tuwara si Sherwin dito nagpabilin. Kaya nagtagay-tagay pa man sila. Nya, una na ta kay tugnaw kaayo kay basa. Nangabasa man mi. Nya, kay nagkapit lagi dito kay naikaon. Ug daghan kayong salamat. And happy birthday to Loy Loy. More and more birthdays to come. Hala, nag-awhag na si Kuan Daniela ug si Piolo. Tara guys, thank you so much sa inyong tanan, especially to Mami Vic. Thank you so much Mami Vic. Ako nang gipalit ang oven nga imuhang Christmas gift sa ako Daghan jud kaayong salamat Mami Vic sa tanan-tanan nga mga blessing Mami Vic. Daghan kaayong salamat. Agoy, ala, naunsa pugos kita dani. Agoy, ginuok bayot. Kiatad nawa na. Danlog yung sinilas na ako guys. Pero okay lang. Madaran na. Pero okay lang. Madaran na. Ala na. Hugaw na ang akong kuan. Okay na. Oh, diba? Kayang-kaya guys. Hala. Ang putot-putot. Putot-putot. Di na dito guys. Okay. Thank you so much. Di na dito. Tubig malini adan. Basta. Okay. Grabe. Nagisi jud ang kuan cartoon. Di ana ta diri sa payag. Daghan kay salamat jud no. Yara. Ako silang gibahugan kay nagsali ulingik. Diara guys, buyag kaayo ang atong baktin. Paingon na ta sa sulod kay para makailis na dayon ta kay grabe kaay ta ka basa. Toy. Agoy, grabe katugnaw kaayo mga bayuta ka. Bitaw guys, daghan jud kaayong salamat sa tanan-tanan. Tanan-tanan ninyo, labi na sa wala nag-skip ng ads, daghan kaayong salamat. Nya mag-ilis ta karon taod-taod. Kani siya amo ni gidalaha kaganiha sa hinguog kay ako man ni siyang gipailisan kay pagpalit namo, wala man ni siya natistingan. Ay wala man to natistingan. Nya kay pag-abot diri kay dili man magkuan on. So ako na lang dayon gipailisan. Ug diara okay na siya. Nya di apay akong gipalit. Ani ay napalit sa di kog tsinelas. Kay kana laging kuan diri sa bukid dali ra kay kaguba atong sanilas kay tungod sa yuta no. Okay ni siya guys dito sa hinguog. Di ara. Okay. Dayon nagpalit sa dayon ko og kani. Ni palit sad ko og Crocs dito sa okay-okayan. Duha ka buk ang akong gi palit. Ang yan ni iba sandal tapos ang kanglang sapatos. Di duha ka buok siya. Puti dayon
beige man siguro ni siya color ani oh. Color di gatas tapos kani white. Daghan jud kaayong salamat sa inyong tanan sa mga suporta ninyo sa ako sa among tanan. Daghan kaayong salamat no. Mami Vic, thank you so much. Thank you so much jud kaayo Mami Vic sa imong blessing. Ang atong gipalit nga kuan, oven toaster Mami Vic. To ara dadto na ako gibutang. Kay ako ra to kuhaon karon. Ang price nito ay ano siya Mami? 8,999 ang price niya. Kaya grabe, sobrang saya jud kaayo Mami Vic. Daghan jud kaayong salamat sa imong mga blessing sa ako more and more blessing to come. Ingat kayo palagi dyan ni Eliana at saka ni Victoria. Maraming salamat Mami Vic.